mister walay duty, buntag udto gabi, ligid-ligid na lang sa katri. Mga mister magkaswerte, sige lang o kumpani. Si Mrs. itaw di makapalag, dili na lang siya magpanti. Milambay ang mga bulan, COVID-19 ang hinungdan. Problema na dugangan, akong misis dako nagtiyan. Mga mister pagkaswerte, sige lang o kumpati. Si misis itaw di makapalag, dili na lang siya magpanti. Miabot og siyam ka bulan, nanganak siya og babae. Kay tinaw naman lagi, wa na sad siya magpanti. Tibak ra ba ang iyang panty? Paglili kuwa na'y panty. Gikawat pud ni kumpari.